ang akong tita, kauban ang ako ang ninong. Dito sa kamalig nga guba, kabukno murag mga damang. Niabot ang ako ang ninang, kauban ang mga kapulisan. Naabdan si tita ug ninong, wala pa magukang. Gipunlot ni ninang si ninong sa kasuko, sila gipuspusan, wakasagang gitabu-tabuhan. Ug sa kalit sila nanagan, si tita ug ang akong ninong ni agi sa may kalipunan nangatawa. Kay gigilukan kung masakilan. Pagkaugma si tita ug ninong, kaantos gibatik ka sakit. May mga pukol, may mga samad. Si tita may dakong hubag. Ang duha nagsigi ug ilan, nagamahay sa ilang gibuhat. Tungod sa kahangol ug kauwagan, sila napuspusan. Gipunlot ni ninang si ninong sa kasuko, sila gipuspusan, wakasagan gitabu-tabuhan. Ug sa kalit sila nanagan, si tita ug ang akong ninong ni agi sa may kalipunan nangatawa. Kay gigilugan kung sakilan. Ang duha si tita ug ninong, nagamahay sa ilang gibuhat. Tungod sa kahangol ug kauwagan, tuan na nga priso. Mabugnaw sa lawak na among gisudlan, ang init kong lawas kalit na bugnawan. Ang akong kakapoy daling nahuwasan, kay sexy ug gwapa. Ang akong kauban, naliguming duha ug nagnilugdanay. Unya gisabunan ako iyang lawas. Ang kulot niyang buhok akong gisyampuhan, unya ibang lawan. Kumot na baguman, kalumoy sa kama nga among duwaan. Mihunghong siya nako ug iyang giingnan. Unsa may gihulat mo atuan ng sugdan, ug way langan-langan akong gikabayan. Sa bugnaw nga lawak na among gisudlan, among gipahungaw ang among kahidlaw. Kaluyaming duha murag ibig
bisag siya ra usa magsigig istorya sa iyang plataporma. Unya nagsugod nagpangampanya sa entablado siya gitawag na nakalindan iyang istorya ay pastilan nagsigilang ug katawa. Akong kumpare ay kabalaka kay ang butante nangatawa sigurado nga mudaog ta dali pari kuyog na kumanghatag ta. Sigig butan sigig ngisi aron puno ya iboto og sag-ihat na ang mga baluta way ni butar niya bisag usa. Naluoy ko ni kumpare natuwad-tuwad kay napili ingnan bitaw tika nga dugangit pa kay gamay rantag 20 150 unta. Silingan ko kalit na kwartahan ambot unsay hinungdan siya karon lahi nagbatasan iya namin labay-labayan sa dihang nasayran ko at abig sa mga tao apang di ay ang sikreto sa iyahang pag-asinso. Ug kung ikaw itong ug ang nawong medyo lago mauna ni imong panahon aron ikaw mo asinso. Kada adlaw magulog-ulog para apa magsigig hulo. Inagtawag niya sa cellphone sa tinaguan patanawon. Pusog yun ni karon abang na'y pangitaon. Ka ang panalipat-lipaton labi nagimong bana laag diri laag dito bisan pa kada adlaw ang abang patawagon. Silingan ko kalit na kwartahan ambot unsay hinungdan siya karon lahi nagbatasan iya naming labay-labayan sa dihang nasayran ko sa tabi sa mga tao apang di ay ang sekreto sa iyang pag-asinso. Pusog yun ni karon abang na'y pangitaon bahalag minyo ka ang banalipat-lipaton
kada adlaw ang abang patawagon. Bisan pa kada adlaw ang abang patanawon. Bisan pa kada adlaw ang abang patanawon. Balita ang mga chismosan, daghang nangasuko kay nasugraan ka, pero wag yun mahadlo kung nanaghan pa sila. Walay laing trabaho kundi manglibak ra. Sila ikaatuban arang buotanan, ikaw patuon, nasuot higala. Pero kung wala ka, libag-libakon ra kanila. Maayo lang sa atubang, tabi di ay plastika. Kalamitong podla paron, di mong chismosahan ka. Kalamitong kilawon, di mong chismosahan ka. Kalamitong kung dauban, di mong chismosahan ka. Kalami gayon, di mo kung nanimala ka. Lami nagyumbaslan, ang pandilit mahimo, usa magpailog lang. Ang ibatitang ang kapumot, saling lang sa kahitasan, kay ang tanang buhat tunay kinutuban. Kalamitong odla paron, di mong chismosahan ka. Kalamitong kilawon, di mong chismosahan ka. Kalamitong dauban, di mong chismosahan ka. Kalami gayon, di mo doong animala ka. Paron, di mong chismosahan ka. Kalamitong kilawon, di mong chismosahan ka. Kalamitong dauban, di mong chismosahan ka. Kalami gayon, di mo tukong animala ka. Kalamitong paron, di mong chismosahan ka. Kalamitong kilawon, di mong chismosahan ka. Kalamitong dauban, di mong chismosahan ka. Kalami gayon, di mo tukong animala ka. Kalami gayon, di mo tukong animala ka. Kalami gayon, di mo tukong animala ka.
ay kumbera akong gikabalak-an kay manalag sudan kuyaw ug masakpan lagmit maulawan natus kadaghanan kung ato nas kumbera mag-surjak dakog bulsa aton punot daghag madala makakaunang pamilya bigdi man o piyesta permisiyang tua kay iyang gilista kung unsaan petsa ang iyang buhaton atos ngit-ngit mukaon aron di makit-an kung iyang taguan ang sobra nga sudan ato na sa kumbera mag-surjak dakog bulsa aron kuno daghang madala makakaunang pamilya gikan sa kumbera puno iyang bulsa iyang mong giagda nga mamauli na naaptan mig ulan medyo lisod ang dalan kalit siyang nadagma nalagpot ang humba nga duha ka hiwa kalit siyang nadagma nalagpot ang humba nga duha ka hiwa gamay labang tao ang iya punong braso di madlagmaso ang iyang asawa ander kuno niya usarang istorya mo sunod sa iya sige panghinambog asawa gidaot dili kuno magpanti inagkagabi wala siya makapantay iyang asawa na asluyo birti niyang kurata kay gibunal ang botilya dito sa inuman singgit siyang tabang kay ang iyang ulos na igo sa laparo tungod sa kahambog birti niyang siya di ay ang ander sa iyang asawa birti niyang dagan kay iyang nakitaan ang iyang asawa nagbitbit og atsa labihan niyang dagama sukad adtong hitabua wa na maghinambog kay hadlok nga mabunog sa inuman singgit siyag tabang kay ang iyang ulo na igo sa laparo tungod sa kahambog birti niyang bunuga siya di ay ander sa iyang asawa birti niyang dagan kay iyang nakitaan ang iyang asawa nagbitbit og atsa labihan niyang dagama sukad adtong hitabua wa na maghinambog kay hadlok nga mabuntog wa na maghinambog
Samtang akong asawa lain kahapyot. Sa panahon nga siya ngayong kwarta, ang tanan akong sildo akong ipadala. Tungod kay mahal ko siya na walay sama, apan giilisan ra ko niya og tambay. Ngano mahal, nganong nabuhat mo, nganong ipasakay siya ug ipadaro. Unsay anak kaniya nga wala ko, nindot ba siyang mudukdok ug trabaho? Dili sa'yo nang ako nga kinabuhi, ang kalisod ug kakapoy pirmi kong gibati. Kasakit ug kamingaw akong giantos, kay pila ka tuig nang wa kahantos. Apan wala ra di ay ko'y kalimutan, ang akong asawa di ay sa lain gisakyan. Para matunta kaniya akong paglangyaw, apan giilisan ra ko niya og tambay. Nganong mahal, nganong nabuhat mo, nganong gipasakay mo siya ug gipadaro. Unsay anak kaniya nga wala ko, nindot ba siyang mudukdok ug mutrabaho? Nganong mahal, nganong nabuhat mo, nganong gipasakay mo siya ug gipadaro. Unsay anak kaniya nga wala ko. Ihay pungkot, nakautot, kay di panuhot. Ang mga tao nagpagot-gut, kay nakasimot. Ang sultis pungtot
ang